This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Co and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Tipon sa to ang tagsa-tagsa o katilingbanon ng mga katuyuan, iampo na to ang tanan nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan o anniversary sa karong bulana, tanan nga nagmasakiton o ang tanan nga nagatiman kanila. Ibaya usab na to nga to sa Dios ang panginahanglan sa tanan nga nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese of Cebu through CCTM. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak o sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaka ninyo. Sayod kita sa atong kakulang sa kahingpitan. Busa mangayo kita sa Dios sa iyang kaluoy ug pasaylo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Imaya sa Dios sa kahitasan. Thank you.
sa Dios nga nagawa kang sa salap sa kalibutan. Ikaw ang nagalingkod sa tuo sa amahan, yawa ka ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan, aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo. Kadtong kalipay nga labaw sa tanan namong gipaabot, kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa mga panultihon. Ang kaalam nagbuhat og balay alang sa iyang kaugalingon, ug kini gibutangan niya pito kahaligi. Nagpaihaw siyag mananap aron kumbirahan, gibutangan niya pahumot ang bino, ug giandam na ang kananan. Gisugo niya ang iyang mga sulugoong babay sa pagdapit sa mga kadagkuan sa lungsod, ug sila nag-ingon. Tambong kamo sa kumbira, mga taong walay alamag, ug sa mga buang-buang, nag-ingon siya, dali kamo, kaon kamo sa giandam kong kalanon, ug inom kamo sa bino nga akong giandam kaninyo. Biyai ang mga walay alamab ug dili kamo mamatay. Sundan ninyo ang dalan sa kahibalo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Daigon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang kadayganan kanunayng maniya sa akong bakbang. Ang akong kalag maghimaya unta sa
ang mapaubsanon makabati kanako. Huwag maglipay. Punta mahukan awa ang sa Ginoo. Kahadluki ang Ginoo kamong iyang mga balaan. Kay wala'y makulang kanila gamaadlukon kaniya. Ang mga dagko na himong kabus o guton, apan sila nga nangita sa Ginoo, wala magmakulang sa bisan unsang butang nga maayo. Kamu mga kabataan, pamati ako. Tudluan ko kamu sa kahadlok sa Ginoo. Kinsa kaninyo ang nagatinguha sa kinabuhi? Og malipay sa mga adlaw sa kahimugaway. Tagang tawa utan awa ang kayo sa Ginoo. Ilikay ang inyong dila sa mangilad. Huwag ang inyong mga ngabil pagsulti ug maot. Likay ang dautan ug pagbuhat sa maayo. Pangitaa ang kalinaw ug sunda kini. Tagamtama pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Busa pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga ignorante, kundili sama sa mga maalam. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Busa, ayaw kamu pagpakabuang, kundili paningkamuti nga masayran ninyo ang kabubuton sa Ginoo alang kaninyo. Ayaw kamu paghubog-hubog kay makadaot kini kaninyo. Hinunoa, tinguhaan ninyo nga mapuno kamu sa Espiritu. Sa inyong pagsulti-sulti, gamitan ninyo ang mga salmo, mga himno o mga balaang awit. Awitin ninyo o daiga sa kinasingkasing ang Ginoo. Sa ngalan sa atong Ginoong Heso Kristo, pagpasalamat kamo kanunay sa Dios Amahan, tungod sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, "Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon nining pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. "Unsaon man ining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon?" Nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, "Sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, o dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton sa kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod, o mo inom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, o banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod, mao ang matuod na kalanon, o ang akong dugo, mao ang matuod na ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug muinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mao'y nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang paagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit, dili kini sama sa pan nga gikan sa langit ang gikaon sa inyo mga katigulangan, ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan mabuhi sa dayon." Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makingsuna, nagkanayon ang liturhiya sa pulong nga ang atong langitong amahan nagbuhong kanato sa tanang espirituhanong mga gasa ug panalangin aron kita makabaton sa kinabuhi nga puno sa kinaadman. Busa mangutana kita karon, sa unsang paagi ang Eucharistia nagtultol kanato ngadto sa dalan sa kinaadman haron magkinabuhi kita subay gayod sa Dios nung kinaadman, ug ang atong kinabuhi nining kalibutana dili matawag nga hinanggaw o kabuang matud pas mga pagbasa. Giunsa sa Eucharistia pagbuhat sa maong pangandoy sa Amahan. Makaigsuna, nakadungog na tingita sa panultihon, "You are what you eat." Kadungog na matana, dili ba? O siya pasabot na ini. Ang pasabot na ini mao, "Kung unsay imong gipuno sa imong kaugalingon, mauusab ang imong padulungan." Pananglitan, kung gibusog nimo ang imong kaugalingon sa mga butang na gautan, mausab ang imong kinabuhi o mahimo kining salawayon. Pero kung imong gipuno ang imong kaugalingon sa mga butang matarong, mausab ang imong kinabuhi ug mahimong dalaygon. Basahan ninyo palihog Galatians chapter 6 verses 7 to 9. Galatians 6, 7 to 9. Sa ato pa dayo makigsuunan, kining Eucharistia
naghatag ka na itong kahigayunan nga magpuyo o kinabuhing makinaadmanon. Sa unsang paagiha, pinaagi sa pagdawat na ito niini sa masubsob o kinasingkasing nga paagi. Kay the more we receive the Eucharist worthily, with proper disposition and proper understanding, kita gradually will become like Christ. Sige ko tagalawat ni Kristo, so mahimo tang sama ni Kristo. We begin to see with His eyes. Lahi na ang atong pagtanaw sa kalibutan. We see with His eyes. And that's why we see things differently. We begin to feel with His heart. Ug mauna nga, lahi na ang atong pagbati. Makakita tagdautan, ludon ta, imbis malipay ta. Makasaksi ta og mga butang dautan, mangandoy ta sa paghari sa Dios. Ginoo, nano may tao ning ninaanin na namin ng kalibutan, lahi na ang imong bation. We begin to work with His hands, walk with His feet, and speak with His mouth. Paunay mahitabo na to kung tinarong ang atong pagdawat sa Eucharistia. And the moment we become like Christ, we become obedient to the commandments of God, and we live according to the wisdom of God. Mao'y purpose di ay sa Eucharistia, harun mas mahimo tang sama ni Kristo. Di ako noy batan-on makaigsuonan nga, di guto hinimbahon siya, pero natandog ay siya siyang nakita sa usa ka fast food chain. Kay dihay ni abot nga magtiayon, tigulang na, nga klaro, diyo kayong gika na nimba. Kay sakto sa gatayar, o niya, si nanay nagdala pa sa iyang runda. So, sa iyang tanong, gika gining simba. Lingkod ang managtiayon, dili man ta sa himantayon, pero nurug na, gano'y yun ayang atensyon ngadto sa magtiayon nga tigulang. Ang palit o usa ka burger, niya ilang gitarong jugtunga, hating kapatid, way labaw, way kuwang, niya gabahin sila. Tangdog yung batanong gatanaw. Niya paghuman, nagkaon ang bana, ang asawa gatanaw. Motuwa siya kaantos, giduol yun niya, and siya, nay, tay, I don't want to intrude into your privacy and in your special moment, pero kanang, let me buy you another burger. Okay ba? Haro magtagsa na lang yun mo. May nga tigulang, uy, salamat ka, idong ha, pero di mo gumikahurot mo ng gatunga lang me. And ama o ba di ay? Pero nay, ano wala lagi ka magkaon, gatana oro mo kang tatay, nindot kita magdungan mo. Siya, sige lang ako, sige pa una, kay gigamit naman niya akong postiso. Astang postiso, gishare. The more we receive Jesus properly, we begin to live a life like the Eucharist. Blessed, broken, and shared. Inana ang dagan sa itong kinabuhi. Tinood na yung mga butang na dili pwede i-share, ha? Oh, kapika sa kinabuhi, di na pwede i-share. Sekreto, di na pwede i-share. Ha? Pero ang butang na maayo, ipaambit yun haron makadasig sa uban. Mauni padulungan nato ko magsigitag kalawat sa paagi nga angayan. Sa ato pa, this begs the question, Father, ngano lagi nga daghan man na magsigig kalawat o niya, wa man mausab ang kinabuhi? Ah, sakto nga pangutana. Posible kayo nga makaigsuunan nga na ay depekto sa ilang pagsabot o pagpangandam sa pagdawat sa Eucharistia. Kaya kung tinarong lang yun, kinasing-kasing, magmabungahon yun ang Eucharistia sa itong kinabuhi, baguhon yun ta. Kung dili ganita mo bago, bisag unsa na itong simba, there must be something wrong, not with the Eucharist, but with us, na nagsaulog niini. Palihog, basahan ninyo, haron makapamalandong ta. First letter of Paul to the Corinthians, chapter 11, verses 27 to 32. And you will discover what's wrong with us nga ang Eucharistia di man makabunga sa atong kinabuhi. Few moments from now, we will receive the Eucharist nga gipamalandungan sa simbahan for 3 weeks now. Wa mo kabantay? Tulo na kadomingo. Ang atong pamalandong puros, Eucharistia. Atong dawaton ang maong Eucharistia few moments from now. Muna atuhang yun na Ginoo, tabangi kami sa pagtuo, uban sa hugot gayon na pagsalig, na
nagpahipi luyo sa ordinaryong bayhon sa pan o bino. Anaa ang matuod nga lawas o dugo sa imong anak. Ginoo dasiga kami, ilabi na kadtong wala gayud mo tuo ni ining sagrado nga sakramento sa altar. Haro moabot ang panahon na ang tanan magkahiusa sa pag-ambit sa talan sa kordero nga gipatay o gibanhaw. Magkahiusa sa pagsimba kanimo ang tuburan sa matuod na kalanon. Amen. Ito isang yaw karon ang atong pagtuong Katoliko. Itang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesus Kristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios na matuod, gianak dili binuhat usad kinaiya sa amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao og alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimo sa nga may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod ka natong ilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aromatuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit og nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Si Jesus miingon, ang mukaon sa akong unod o muinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako o ako diha kaniya. Hiniusa kang Kristo, magampo kita ngadto sa Dios atong amahan sa iyang ngalan. O muingon kita, amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Talihugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mapanalanginan sa kaisog o kusog, sa paggiya sa mga matuuhon, uban ang kinaadman, kaligdong o kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, o sila, kansang ang mga paghukom, makaapekto sa kinabuhi sa uban, magiyahan karunay sa Diyos nung kinaadman. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang Espiritu Santo, mugiya o mudumala sa mga kabatanunan sa tanang dapit, diha sa tanan nilang mga desisyon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga kita nga nag-alirong niining talad kananan sa Ginoo karong adlawa, malig-on sa atong pagtuo ug mahingpit sa atong pagsalig. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Ngaimo tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanan nga nangamatay diha ni Kristo, mapahulay diha sa kalinaw, ug mabanhaw diha sa himaya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Amahan sa kaluoy, ang imong gugma alang kanamo, milabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasayloa ang among mga kapakyasan. Ampingi kami diha sa imong kalinaw. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan ang mahigugmaon sa tanan. Dawata nga mong mga sakripisyo o Ginoo nga mao'y panagbayloay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag. Makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalihingon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana aka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang lupit. Kaysa dakong kaluoy, gihigugma mo gayod ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala ang among manunubos, ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo. Hinoon, hawa sa sala. Aron imong higugmaon din ni kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol. Apan nahiuli kini kanamo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ugbusa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong na pagtuaw. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalangi mong Espiritu, aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo, ngalawas ug dugo ni Hesu Kristo, ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya uhugpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kahan-a. Kahay kini mao ang akong lawas, nga itugian alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon,
Mikuha siya sa kahalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og Panginoom kamo nga tanan gikaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago og tunay nga kasabutan, ahang dugo ngay ula alang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Nahabanha si Kristo mo balik nganti. Aron paghandom sa kamatayon o paggabanhaw ni Jesu Kristo, naghalad kami kanimo Amahan, ninimpahan sa kinabuhi ug galis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginuang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami da sa gugma uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi na Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Atuhing piton karon ang atong pag-ampo ug pagdaig pinagi sa pagsangpit sa Dios Amahan. Amahan amo nga anaa sa mga langit, pagdaig o ng imong ngalan, muabot ka na. Sa langit ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw upasaylo a kami sa pasaylo sa mga
sulay, inuno alua sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na nimpanahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Imo mananging harian ahang gahong ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, maanaa kaninyo. Madasigon tayo ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kinimo ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita, nagidapit niya, na muambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay, mukalawat kanimo. Apan, ipamulong mo lamang, o mamaayo ako. Buhat sa Espirituhanong Pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ani agayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umarika sa akong kasing-kasing bisan sa Espiritu man lamang. Gaksun ko ikaw nga sama sa ani aka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsali ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
magampo kita. O Dios nga maluluyon, pinagi nining sakramento, giusa mo kami kang Kristo. Sa pagpaningkamot na mo, pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Kiniamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kadayon ta mag-ampo alang sa itong makaigsuunan nga masakiton ug sila nga gibugatan sa mga palasanon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pag-aantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa kaigsuunan nga masakiton ug itugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon ug kasakitan. Mubati nga sila mga pinili ipon sa ginganlag mga bulahan ug makaamgo unta sila nga kauban sila ni Kristo nga nag-antos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Makigsuna na ilinya diha sa act of contrition nga para nako nindot kaayo nga ato ang puy-an gayod in relation sa pagpangandam sa pagkalawat. I resolve with the help of your grace to confess my sins, to do penance, and to amend my life. Kung ato nang buhaton, unya sumsob ang atong pagkalawat, whether we like it or not, mahibong na lang ta, we will be transformed into Christ. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog ng misa, dadanin niyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you. Take care. Of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Co and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family.